Brigada Drive-Thru Live. Drama. Ano pangalan ni mo to? Sa battery, kaya rin ba istorya ka? Sabat na to. What's the living job sa karoon? Agay, pandamay. Para pa siyang naklaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na servisyoan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Nahon, Papa J. Boy Nonoy, na walang-wala gid ako. Nagpasalamat ko kay Risa, Papa J. Boy Nonoy. Bangod kay isalbar niya ako. Oy, salbar. Grabihan, no? You're my hero, Risa. Pero ano bang pagkaano ha, Papa J. Boy Nonoy? Nagsugod ang tanan akong problema. Sang mahimo akong tindiro. Tindiro. Kaugalingon nga tindahan ni Risa. Dili na nagsugod ang tanan akong problema, Papa J. Boy Nonoy. Para inyong maintindihan, amo ni ang mga natabo. Oh, Minodo, Pinerito, laban di, Palihog ko bakit sining baguluto nga pusit. salamat. I-plaster dira. I-plaster ko lang, plaster. Sige. Ikaw na bahala kay dagapak gulutoon dito sa likod. Sige, salamat. Ayaw diha. May bago rin, may bagong bakit mga... Walay kiss diha. Papabuenas lang sa atong negosyo, bra. May problema ba sa ikaw? Kiss mo mo. Gusto ko lips to lips. Nagkamag tayo ka din. Sige ka pala. Dahil tabo na Gusto ko ga French kiss. Dali. Tabunan na ako taklog sa kaldero. Tabunan kayo. Makita na dali. Wow. Buenas so naman ko. Hindi ka ruga. Gitilawan mo ning pusit? Nga naman. Paparehag baho ba? Ay, siyempre. Pero okay kayo ga. Okay kayo ga. Buenas lang ga. O dali sa ako, ha? Sige ga. Ang damay gini. Mura magpusit to nga dugay na nawa. Pre! Oy! Napilaning puset po, pre. Brad! Ito na Brad. 45 lang na, Brad. Grabe ka mo ka sweet ni Madam, diba? Nakita niyo mo, Brad? Kita ka niya, pre. Grabe ginawa mo, pre, pa. Klaro kayo na mo, Dari Brad. Babiskin din mi salaya, Brad. Grabe ka. Kuya, dyan ka makaog pusit, Brad. Grabe ka man, pre, ba? Grabe mo, Brad. Brad, pamubuinas na to sa mo negosyo, Brad. Sabagay, pre. Wala ka dira kung wala si Madam. Tama, Brad. Wala, oportunidad. Nagaw pa ba kung kaya pa na si Madam? Anong kaya, Brad? Kasi kung makaisa pa ka mo. Anong isa? Isa ka bata, eh. Mutang, eh. Pero ako ni ba, Brad? Porti na sa kuhan ng camera break ka ng imong minuto, Brad. Isa lang o isa ka rice, Brad. Pero ako ni ma, Brad. Chicks na sa may camera, Brad. Hugay na sila mangkot sa imo, ha, Brad. Amugid na! Kung sino ka kuno rin nga tindiro, Brad. Hugid! Matso man kuno kayo ka. Correct! Kagaabi, Brad. Ngabi mangita ka, timo ka. Dira ka na lang, timo. Hasta sana ko na. Bye, na yun, ang buses niyo ba? Batian din ang madam niyo, ano? Basta mabatian ni Madam. Ida mo si Madam mo, ya. Bungol-bungol. Pero... Ako, Brad, okay na ako diri, Brad. Ay, sus. Libre daw ang pagkaon. May sweldo pa ko diri, Brad. Tapos, kada bulan, kinabaklang ko yung mga bagong damit. Sapatos kompleto, Brad. Pero sa mo na, Brad, sa mo na nga botang. Swerte kayo kay, pero siling mo man bala. Kumbaga, tilaw ka man bala sang iban nga putahe, Brad. Tama yun ang mga, Brad. Correct yun ang mga suggestion, Brad. Alang magminantinir, timo, paksiwadlaw-adlaw. Tama yun. Aslom na. Tama yun ang mga, Brad. Ako pa ni mo, kanang imong paksiw kadadlaw. Baho na nagluya, Brad. Nan! Oo. Kadamon, Brad. Kita mo nagtindiras, piyak nga tindahan to. Oh, amo tong ambal ka saya. Tanawa ba lang kita bistabis mo naman. Tanawa. Kapangilay naman. Oh. Tuot mo, bro. Huwag mo na napansin, ha? Nami lagi na nipurma, bro. Oh, tanawa ba lang mga legs siya, pre, oh? Oh? Perte ka sanag. Tama, ikaw, Brad ba? So, 2 bilya ka sanag, pre, pero pundido lang. Pero okay na.
makina na niya. Wala ni problema, Brad. Ano may gusto ni mo, Brad? Ipalakat na ka sekreto lang nato na. Hindi kaya panunggid dyan, madam. Oo, siyempre. Alam mo. Mo ba, Brad? Lalaki tangadaan niya, siyempre. Tama. Diba? Oh, tama kinang mo, Brad. Oo, hindi ka mag-antos sa paksiw. Ilaw ka sa laswa. Diba, pre? Tama kinang mo, Brad. Ako na, Brad nga. Ano mo, nirito ka naman. Oo. Pautangan lang, Midira. Nan. Ako Ano na, na Midira. yan? Oh, Kami na bahala. bautanga kami, pre. Kami na bahala sa number. Tama yun. Nan. Sigurado ka, Brad? Ay, sigurado na eh. Sure Sige na, pa Brad? na. Ha? Oo. Sige, May Brad. na si madam. Sige, Brad. Anong gusto mo, Brad? Ako na bahala. Ako na bahala. Pusit akon, pre, minudo. Oo, sige. Slitaw na lang tayo, pre. Oo, sige. Pila ka rice mo? Di tatlo eh. Oo, sige. Soft drinks. Soft drinks pa ka? Oo, isa ka litro ah. Sige. Tapos, ikuan tayo, pre. May dessert tayo, pre. Oo, wala yung problema. Ako bahala. Kami mabala sa number karon ah. Sige. Sige. Ikaw, Brad, anong gusto mo? Ara, gali. Ako, Brad, kanang kabal, kanang minodo, Brad. Tapos isa ka litro nga soft drinks, Brad. Pwede balot lang, Brad. Balay lang kaunon. Grabe ka man, imo, pre, ba? Sige, Brad. May problema. Sige, pre. Oo. Kita bala sa number ah. Anong order ni mo, ma'am? Kuya, Kuya. Bumot sa iring ni Kuya. mali hindi ako magbakal kay tito man ako sa piyak nga karinderya. Basta kung pwede, kuya, magpasinsilyo ako. Basinsilyo ka, ma'am, pero imong legs, ma'am, gipatong ni mo dira, ma'am. Ikaw bala, kuya. My name is Kwan Gali. Ma'am. Ako gali si Jessa. Jessa. Tama, gini kay Jessa. Taga-kulaman ko. Kag-isa ba, sir? Bago talaga nakita diri. Bago lang ko diri, ma'am. Bago lang ko diri. Duwa lang ka mo diri ni Lula mo. Lula. Hindi na ako na Lula. Kuha lang ko na. Kuha lang sweetheart, ma'am. Sweetheart na ko. Ay! Hala? Sorry, galing, sir. Ba't pa si ganyan? Kamu gali. Kamu gali, duwa? Duda ka sa mua. Kami. Ma'am, Gani, sir, no? pwede balayo sa kamang niya basi makita na rin ni Ay, madam. sir, Ma'am, wala man kita may ginahimo, ay, ma'am, ay. Bali, sir. Pasinsiliwa ako, sir, sang 5. Sige, ma'am. Gusto ko, sir, kuha lang nga, banjing ko. Sige, ma'am, pwede buyan mo ng imbutido, ma'am. Hindi man kali mo na baklon, ma'am. Sige lang pala, sir. Pasensya ka na, sir, kay medyo mahilig abi ako mamangkot pangkot. Dugay na ka mo ni madam. Kala mo mga 2 months na 2 months. Ay, Ma'am, gikaon mo kunin mo ng Sabagay. imbutido, ma'am. Dali lang. tanawa pala ni nga kwan, sir, di namon puti. Buti pa ay. Grabe. Amo lang na, sir, pero di ko na ikaw abi papilion, sir. Sa iyaw ako. Lumbot mo ang balon, ma'am. Available naman ako, sir. Single ako. I'm 25 years old. No boyfriend since birth. Preska pa galing ka, ma'am. Preska pa galing ka. Arigili ang number ko, sir. Sige, ma'am. Text lang ako, sir. Basi kung gusto mo man, ikaw man magpasinsilyo. Sir, Sige, ma'am. pero gusto ko, sir, mag-text ka mga kwan lang. Mga midnight. May oras di ay. Sige, ma'am. Sige, sir. Bye-bye. Dili Ma'am. ako. Ang imbutido, ma'am. Ang imbutido. Tinood yun din ang basa kong mga barkada di ay. Ikaw yun ang pinakaputi kay diri sa tong lugar. Ay. Magani din
ginambal ko eh. Una ta pa ka lang nakita. Palanggatan ako. Maayo man day ka mukha onog yung butido Ay, din. sobra. Ginakaon ko gani pati putos. Pero, paano na lang na kung mabalaan ni Badam nga. Nagairing-iring gali kita. Walay problema. Sa bagay, kung hindi mamanaan, way man na problema. Kag, Tama yun. hindi mo kita manukit eh po. Tita manugit. Ato-ato lang ni. Ato-ato lang ni. Sige na, sige na. Oo, sige na. Sige na, talikod na. Kabalo ba kang na ako'y sikreto? Sige na. Ala. Ngayon mo talikod ko. Sige lang bali, talikod lang. Anong ba't mga balon? Di ba, bago pa lang kita ng kilalahay? Oo. Isa pa, bago pa lang kita nag-amo pa lang siya. Oo, tapos. Kabalo sa sikreto ko. Anong ba't mga balon sikreto? Di ba pangalan ko si Jessa? Jesus. Anong ba't mga balon? Sang una pala, Oh. pangalan ko si Kwan. Subong ako si Jessa, pero pangalan ko sang una, kabalo ka kung sino. Ano pangalan mo sa una? Ako si Jessie. Butangi. Talikod na. Ay, dali lang. Talikod na. Hindi mo. Di ba mo ni gusto mo? Hindi niya mo. Jesse, butangi. Bumungo siya. Linatol ba? Nagbago ang iyang boses. Ikaw na ba ni Jesse? Ayaw lagi sabat. Butangi. Wala gang. Anong wala? May nagsugid sa ako. Tabuan lang to, nagkita lang. Pero, Ano nga na sa iya nga wala sa ako na? gang, ikaw ang akong palangga. Ako nga niya ang palangga mo, pero kabalo ka. Tanan ginatag ko sa imo. Katong panahon nga walang-wala ka. Ako ang nagsalo sa imo. Pero ano ang ginimo mo? Ano ang ginimo mo? Ma-explain ko, wala natabo sa mo. Wala natabo sa mo ni GC. Ni GC. Pag unangin kita, wala ikaw sang biste. Wala ikaw sang bisan brief, wala ikaw. Pero gidawat ko ikaw. Mapapatawaran ko, gang. Ang akon malang palanggaalang bala ko. Ginimo ko ang tanan. Pero yung bahilo mo sa akon, ano? Walay kami ni Jessa. Walay kami. Wala siyang kabo. Promise, cross my heart. Pero siya naghambal sa akon. Gihambal niya? Naghambal siya sa akon nga may natabo sa inyo. Unsa ko no? Pero, Taga mo galing ng rason nga. Malain ang panglakat mo. Kadlawan ka niya. Ngaman. Kadlawan ka niya. Katapon. Ngaman. Hindi ako makapati. Hindi ako makapati. Nga ano? Nga nagtalikod ka. Gang. Patawaran ko. Pagigbulag ako sa imo. Pagigbulag ako sa imo. Gang, hindi. Tanan ginhimo ko. Hindi ni magbuwata. Tanan na lang ginhimo ko sa imo. Hindi ni magbuwata. Gang. Layas! Layas! Nagbalik ko sa zero, Papa J. Boy Nunoy. Kay giguha tanan ni Risa. Nabalik sa zero, nabugha pa dyan. Nagbalik sa zero, nagpurma pa og zero. Walang-wala ko subong, Papa J. Boy Nunoy. Kung kamo lang pamangkuton, ano bang pwede kong himuon para mapatawad ko ni Risa sa mga natabo?
nadala lang ko sa tentasyon, Papa J. Buenonoy ni Jessie. Ni Jessa. Tagandali ko niyo advice. Og tani hindi niyo ko husgahan. Damo nga salamat. Ang inyong sender. Johnny. Brigada in the heart of changing lives. Pakiramdam mong laging naiihi, pero wala namang lumalabas. Ang sakit pa sa pantog. Nakaranas ka na rin ba ng ganyan? Yung binabalisaw-saw ka. Huwag isa walang bahala ang balisaw-saw dahil posibleng